today is Sunday, September 11, 2021. So karon mag-biking na sad ni. Ang oras nato alas 8 kabuntagon. Kauban sa ako nasad nga anak. So giganahan mi og biking. So sige guys, uban ni Kuninjo, uban ni Mininjo sa among journey sa among pag-biking around Baybay City, Leyte. Okay, see you there. Jadi ami guys 30 December Street sa may Baybay High. Ni ang Baybay National High School. Mauna sad ni ang Baybay City National Night High School kung diin ko nag-graduate ni atong 2012 sa edad na 33 years old. Mauna ang Baybay Doctors Hospital. Murag ikaw na noy nanay. Ako ang anak nga si Awan nga di mo padaplin. Sige kung badlungos ang anak nga. Padaplin lagi ko nunay. Di ko na ko patunga. Murag ako sab sa una ang anak ko niya. Na padaplin lagi. Na padaplin lagi ang anak ko sa una. Karon nabaliktad na. Ako na ingon nga padaplin lagi nay. Padaplin. Ano? Pa JNF Mall. JNF Mall. So ngari na may sa highway. Ngari mi agi sa highway paingon sa Tacloban din. Liko mi dito sa diversion. Uwa naman. Okay gapon? Oh. Liko na mi dito. Okay, watch out. Ako pa inauhin na noon. Sige, straight. Again. Checkpoint. Kanang naikwarta padala. Mo nay giingon ako kagahapon nga kana diha nga karsada. Agkato nang gahapon nga diin mi nag-biking nga ang connection gi road construction na din sa may banda nga bukid. Diya nga ria guys paingon ni nga karsada sa Maasin City. Kini ang part karsada ni paingon sa Maasin City. Agkato ang part karsada na paingon sa Tacloban City. Ang kari ang part daghang kaagian diha. Pwede mo agi nga to ang paingon sa poblasyon nga to pagluwak sa bukid. Diya paingon na nga to apod sa Ormoc City. Ngarita paingon spos mo aron taas ato agi. Okay. Ngari karon ngari mi agi paingon sa Maasin City. Nya pag abot dito ang mga 1.5 kilometers ang daganon muli ko na pud mi paingon sa poblasyon sa Baybay City. Okay. Let's go. Oy gusto sa akong anak nga mag-biking mi. Nan. Okay. Adventure ka dyan. Agi ka dyan sa kinadaplinan. Ay, ginoo ni ang anak. Pastilan ni ang anak. Uy, na-bird. Buwas truck eh. Paingon na to sa ito mo kasada, paingon na to sa Maasin City. Ano ni guys, ang atong status sa atong lugar dito sa Baybay. Intersection or daghanang kalusutan di ka naasa na lang agi mga sakyanan hasta mga tao. Okay guys, continue nami sa among pag-biking. So karon pauli nami ang among ruta karon paingon na sa Baybay sa amo balay. Pero balik nami sa karon paulit na. Asa ang atong ruta karon? Asa pa dong?
Bye-bye. Pauli na. Oh. Ang ruta na karon pauli na sa balay. So lahi na sa nga mong giagian nga kalsada. Karaan nga balay sa Pusngo. Milay! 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 Nas Miloy diha! Ayo! Hello. Hi! Huh? Happy birthday! Oh, bibidyohan ka na ha? Oh, bibidyohan. Oh. Pilay mong edad? 62. Okay. Another 62 years to celebrate. Mana? Quarter taga 3,000. Oh, kakwarta na. Mubalik kami unya. Okay, bye-bye. Ayun na, nag-iwan pa. Oh, lagi balik kami unya. Kung makahinomdom. Iwan pa ha? Kung makahinomdom. Gani naman. Ito kayo nag-iwan na? Oh. Ate! Pwede mga juk kalamunggay? Pwede mga juk kalamunggay? Panguha may og kalamunggay guys. Libre ra kuno dire. Kay wa na may kalamunggay sa amo. Hi. Thank you. Picture ko. Libre ang kalamunggay dito sa libreng kalamunggay diri ang dapita. Nangadyo eh. At tumisa ka. Muna ang Baybay City Library. Napoy nag-opisina diha ang DE. Unya, ug ang PhilSys na diha makuha ta diha ang Philippine National ID. Saka tanga to. Saka. Mauna ang Baybay City Municipal. Isa kami bukid. Dili pa pwede mo agi. Gihanghang na dyan mi. Kumaw na ang atong. Umaabot nga bagong munisipyo. Nga one stop shop na lang. Yan. Under construction pa. Inom ako na sa tubig. Gamajar inom. Adventure ka dyan. Mo nang giusog ni siya nga karsada guys. Mao lagi to yung giingon nga. Giusog ni siya kay bukid ra kaadyo tungason sa mga sakyanan. Inig humagtungas pod. Hanoy ra pod inig dadyon. Ug makatungas man gani ang sakyanan. Inig na og musitil na lang pod ang sakyanan. Tungod sa ka lugsongon. Muutong pod ang sakyanan tungod sa kasakaon. Mao na guys. Nagiusog ni siya. Dubli-dubli ng gastos gobyerno.
Ang lawma ilang giusog. Ang katas una na guys. Ang kanang gunad sa kina. Ug unsa katas unang ilang gi kutkot nga yuta. Kanang nay ikaduhang hagdan din hindi kan sa ground. Mao nay inga nakataas ang ilang gikutkot nga yuta. Parang lawma na kaadyo. Super lawm adyo oh. Parang lawma. Singot ako guys. Ini anak kataas ang dipot-pot sa yuta. Ayaw! Ayaw pagbike! Okay, nakaagi og namaligjag taho, mamalit mi. Tag Jis, kuan ra oy, ikaw ra kaon. Lamang sara. Pila man imo pala itong 20 Jis? Kaya ang pinakadako. Kana kung pinakadako kuya. Horot ng tagbayin na. Sige kana lang Jis. Gigutom ang nagbike. Ay, ako. Mga unsa mi og taho kay gigutom na og bike. Mao ra gihapon no. Human ang kahurot sa kolores. Dagkuan na pod pun-an na pod og laing kolores. Snack ramay. Snack ng gamay. Padagdag sa energy. Maupod. Yum yum. Nan, majud nagdakog kwarta. Guys, nakakauna og taho ang akong anak. Pang replacement sa kolores. Okay guys, mao na to ang atong journey sa atong pagbiking. Katong palihog ko og subscribe sa Alma Joy Vlog. Ug katong wa pa naka-subscribe, palihog ko og pindot og pindutan na sad ninyo ang bell button para pirmi mo updated sa akong mga videos. See you in our next journey in our biking. Kauban sa akong anak si Cody. Soon makahimo na pud siya og channel. Bye bye. See you on my next video.